50 ka mga medical healthcare frontliners gikan nili sa Sugbo ang gipadaan ngadto sa National Capital Region o NCR Plus aron moabag sa ilang COVID response. Apil sa gipadala ang mga tambal ug blood supply products ngadto sa kauluhan. Nasayran nga nagpada usab og medical team ang Metro Manila kaniadto dihang misaka usab ang kaso sa COVID-19 dinhi sa Sugbo. Ani ang report. Sila mga medical healthcare frontliners gikan sa Department of Health, Vicente Soto Memorial Medical Center o mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Unang hugna pa lang kini sa deployment nga naglakip sa 11 ka mga doktor, 35 ka mga nurses ug 4 ka medical technologists. Kasagaran kanila gikan sa VSMMC nga ipang-deploy sa nagadiang tambalanan sa kauluhan sulod sa 3 ka buwan. Karon pa lang nakaani na sila og pagdayeg tungod sa ilahang spirit of volunteerism. Gipahigayon ang End of Ceremony kaganinang buntag nga kitambungan sa Presidential Assistant for the Visayas, Gobernador sa Cebu, Mayor ug mga sakop sa Konseho sa Cebu City ug sa mga sakop ug opisyal sa Department of Health 7. Tungod nga kaya na to what's happening in Cebu na control na tong COVID. Now is our time to help NCR. And we're very lucky as health workers. We were there at the times that they needed us most. Gipasalig ni Secretary Michael Dino nga atimanon ang panginahanglan sa mga medical health frontliners. Mitan niya usab kini og additional monthly allowance nga 5,000 pesos kada buwan sulod silang pag-istar sa kauluhan. Samtang tag 5,000 pesos usab matag buwan ang ihatag sa kagamhanan sa probinsya, apil na ang uban nilang mga panginahanglan sulod sa 3 ka buwan. Plus bonus nga 10,000 pesos inigbalik nila sa Sugbo. Wala usab magpauwahi ang Cebu City Government kay muhatag usab kini og tag 10,000 pesos kada buwan. Malipayon unya kaayo nga musugat ninyo, inigbalik ninyo human sa 3 ka bulan nga inyong pagserbisyo dito. Inigbalik ninyo dinhi punan mo sa probinsya og tag 10,000 pesos. We are Filipinos and we should help together, especially in times of crisis. Dili lang manpower ang ipadala kundi apil usab ang usa ka katus ka vial sa Remdesivir, na 10 ka vial sa Tocilizumab ug blood product sama sa convalescent plasma. Ang Sugbo ang unang mihatag og ayuda sa COVID response sa National Capital Region o NCR Plus. Kahinumduman nga mipadala og medical frontliners ang Metro Manila dihang ni grabe usab ang sitwasyon sa COVID dinhi sa Sugbo. Daghang salamat for coming forward in this difficult time when our country and our people need you. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.